Kumusta ang mayong gabi kanyong tanan kamo nagapamati ni ini nga programa Jesus is our Hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our Hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumpletong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay mga igala, mag-ampo kita. Among dalangpanan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa trono sa itaas-an sa mga langit. Sa makausapa Ginoo kami magapasalamat kanimo nga hangtod niining mga taknaa pabilin paghihapon dinhis kahanginan kini nga programa nga magasulti sa mga pulong sa kaluwasan. Magapanalangin ka niining nga programa nga unta daghan pang mga hamiling kalag nga mabless pinaagi sa pagsulti sa mga pulong sa kamaturan dinhis kahanginan. Tuguti nga ang mga nagapaminaw karon pinagi sa influensya o gahom sa Espiritu Santo ilang masabtan ug mahangpan ang mga pulong sa kamaturan ug sila imong pagakabigon sa pagduol nga mga lagad diha kanimo. Among pasalamatan ang imong pagtubag ug paghatag sa amo nga ginapangayo pagadawato namo kining tanan tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, mga higala sa makausapa, welcome. Dini sa atong programa, Jesus is our Hope. Sa gihapon kami, mapasalamaton kaninyo og dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan busa bisan ding dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay mga higala, sama sa atong naandan sa dili pata mo irog ngadto sa pinakamin porsyon sa atong nga programa, ato sa aning ibanan og pipila ka mga text messages ang ato nga na-receive dinhi nga mga text gikan sa ato nga mga kahigalaan. Okay. Maayong gabi Kuya John. Gabi na lang kay gabi magyud ning inyong programa bisag sayo pa mi nag-text kay ang among load kuya di nakaabot rong gabi kay extra na lang gyud ni usa mag-text mi daan ugmang adlaw kuya Sabado mauni ang adlaw nga gihatag sa Ginoo nga timaan alang sa iyang mga katawhan ug salamat nga si Lulo muuban na og simba ugmang adlaw og si Lula. Unya si Tio Birino mukuyog pod pero sa sunod na lang kuno iyang asawa. Salamat gyud niini nga programa Kuya Kog. Sa mani something's missing man Okay lang good news nga si Lulog si Lula nimo og Tio nimo Birino mukuyog sa simba sa sunod na lang pod ang imong tiya kibali asawa ni Tio ni Birino. So salamat kayo usani sa mga maayong inunta result sa ato ang programa sa sigig og paminaw. Naay mga taong ganahan na mo bisita pagpangita sa simbahan busa pahimusli ninyo na nga mga panahon ug kahigayunan tungod kay mo abutra ang panahon nga ang tao bisag unsaon niya pagpangitag panginahanglan sa Ginoo dili na gid na niya pa makuan dili na niya inunta mahimo pa kay wa na siya kinanglanan sa Ginoo sumala sa Proverbio kapitulo 1 bersikulo 28 og sa Amos 8:11 ug 12. So paningkamot mo no, salamat mahitungod niya na. Well niya patay basahon. Mayong buntag sir. Pangutana man ini. So ayon lang usano kay naatoy gisaran nato kagabi nga atong tubagon bahin gihapon tug purgatorio. No ato man tong gisulti na kagabi nga ato nang tagaaga pagtagad kay kadtong pangutana nga atong gitubag kagabi god gikan sa Mabuli Tabugon Cebu nga simba ko kung naay katolikong mamatay unya
ampuan man na sa mga buhi, malangit ba na, tinuod na. So mutoy atong gitubag kagabi, ang sa pagkakaroon go dunay reaksyon to, nga may tungod anang purgatorio pod. Nga dili gyud lagi gyud kuno ta makaexplikar, makasulti bahin ni ana kay una dili nato na baruganan, unya dili pud ta mga RCC. Amo na iyahang pagunahuna nga di ta maka-explain what is purgatorio. Well, niya pa'y atong basahon kay Sir John, unsa gani tong relihiyon nga ingon nimo nga nagpirmahay na mo kay magdebate unya ni atras, unsa may hinungdan sa pag-atras? Okay, ako anto kanana ang IMS, mga offshoot good gahapon to, gikan to sa kuan bundok sa 70 Adventist, no? Kanana ang SDA maghapon to 70 Adventist Reform Movement International Ministry Society, no? Mao nay ilahang relihiyon. Unya ang kadtong ilang pastor nga kontrobersiya gid kaayo ka niadto, ambot na lang na ron, mo ning pirma si Leonardo Hastiba, ang tawag sa uban bong ning atras. Ang rason nahadlok. Basig naay membro ron dihang naminaw sa akong gisulting nahadlok. Mao na nahadlok. Mo nang ning atras bisag nakapirma na, daghang kay mga palusot kay lagi iyang rason na kuan lang kuno siya, nadalalas iyang emosyon. Kini laging kanaay pagka-nervyoso, pasultion naas kamatuoran, unya diay to hadlokan. Nala sige ipaabot na didto ni Bong Hastiba na akong gisulti ning balibad bisag nakapirma na kay nahadlok. Basig na aroy naminaw diha. Tiksin ninyo didto kay labing taasar magyug sinultihan aning tawhana. Kay para niya isa iyang pagka-international worker kunuhay. Nakaabot na sa lain-laing mga nasod sa iyang debate diha sa radio station, debate niya sa publiko, debate niya sa simbahan. Astilan gyud na mga kuan na pangutana rajon. Didto kang Sok Fernandez og kang Salyuman og kang Dubli og kinsa si Bong Hastiba. Mukalit lang ginagtugalbong ng garbos tao. Okay, paaboto niya din nyo dito. Nga ningingong kong nimbalibad siya kay nahadlok. Okay. Kay Bong, basig na'y makaabot ni mo dang istorya, Bong. Ikiring imong gipirmahan, pwede rin nga atong kanana ang dayunon re, atong gipirmahan kay this is the first time niining tapika sa gidaghanon sa mga higayon nga ako nga nahuptan may tungod aning debate. First time gid ko aning timaha nga imong gihatag nga unta nga mobarog naghinam-hinam na ko ani Bong o kun Leonardo Hastiba kay wa pa ko kaagi aning timaha sukad unya sa tanang mga tema nga akong naagian wala na'y pinakahayahay o pinakasayon nga tema, Brother Bong Hastiba. Kinirang imong gihimong tema. Isulti ko sa inyo gala na yan tema, akong pamatud-an. Unya, di lang siya musugot nga anhas Biblia. Wa gid siya musugot nga ipabutang nga akong pamatud na pinagis Biblia. Gingura, akong pamatud-an nga ang Levitico 11 wala na itudlo sa mga Seventh-day Adventist sa buhi pa si Mrs. Ellen G. White. Parting hayahaya ko datong timaha ba de Bong? First time rin akong nakaagya na. Pero ang imong kuang yun kay ambot og naunsa ka. So Bong, og naminaw man karon Bong, gihuwat tagihapon ka Bong. Kay international worker man ka. Unya, di pa may laing simbahan na mo diri Bong. Wa pa nyo kabisita, itistingi ko og bisita. Unya kanang naapog ko og musalir ba na ang inyo unyang arte diha sud sa simbahan Bong. Bong mubongbong kagyud unya kay ang inyong tuyo ang mga simbahan Magyos Adventista maoy inyuhag yung rumbo ambot og ngano ning mga offshoot. Mo ligot-ligot magisimbahan sa Adventist. Okay, last text na lang ni akong basahon. Okay. Maayong gabi pastor.
mahitungod ni anang inyong gihisgutan nga purgatorio wala man pud na sa amo sa born again. Yes, tinuod na naara na sa simbahang Katoliko kanang pagtulunan nga purgatorio sa wa pa mi born again, pastor. Mao pud nay among gituhuan og doktrina. Mauna nga ang uban nga naa pa anang pagtuuha mahisgutan gani na dias inyohang programa mo sulpot gyud ang kaspa kay ilang gihunahuna gidaot sila nga kanang inyong hisgutan diya gikan ramana sa inyohang mga tigpaminawan. Salamat si Ruth si Ruth Ritanasi de ini. Okay, daghang salamat Brother Ruth. Brother Ruth naman Sister Ruth, no? Babae man gini. Well, mga higala, si Brother Libby sa dili pa magaiban og pipila ka mga text message di as iyang cellphone. Mas maay siguro Brother Libby nga imo maliili di ang atong monitor aron ato ning mahibaw-an og diin gikan ning ato nga mga pinalangga nga mga viewers. Brother Libby. Okay, daghang salamat Brother John. Maayong gabi sa tanan natong mga pinalangga nga mga viewers no sa ato nga programa karon, mga listeners sa radio. Kutob sa naminaw karon, kinasing-kasing nga sad mo namo higala nga gina-welcome sa pagpakig-uban sa tulumanon sa Jesus is our hope. Okay, pwede namong maka-send mga higala og mga mensahe pinagi sa pag-text no nganis mga number namo ni Brother John nga mo kanunay gi-announce, or pwede mo ari sa atong official account sa DYCM Bugo Adventist no inyong tanaw diri o niya naamoy mga importante mga messages. Text kanang send mo higala og mga message diri sa atong comment section aron atong mabasa ang inyong mga mensahe, mga panimbayaba, greetings ngadto sa inyong mga friend, mga minahal sa kinabuhi o ubang pagmensahe. Kung nasa rin mga importanteng mga pangutana mahitungod sa pulong sa Ginoo, pwede na nga mo send mo higala kay aron matagaan sabna namo og higayon nga ang inyo nasad nga pangutana mo'y atong pagatubagon kay nabayay mga kalain no nasayod ko nga kalabanan gid nato naagid tay mga pundok, mga relihiyon o niya inyong nadungog ang kalainan sa inyo nga pundok og sa Seventh-day Adventist. So pwedeng padangat mo nganong kami anak man ya kamoy anak naman nganong kamoy anak naman. So aron mataga na to naghusay kung naglibog ta higala amo ato nang ipasabot dinhi kay doon na siya daghan natong mga pinalanggang makaigsunan o kahigalaan nga mo contribute pod og mga dugang tubag sa pangutana nga aton tagaan og pagtagad. Kanya kung pananglit na asad mo'y mga reactions ba tungod kay wa kay ni masabti, wa kay ni maklaro, i-follow up na higala kay atong programa demokrasya ni o maka-participate ani sa atong tulumanon dinhi sa radio mga higala. Nya palihog lang po sa atong mga viewers o mga followers sa Facebook nga atong i-like kanunay, i-follow na to o niya atong i-share nga to sa mga friend ang atong programa para nga daghan ang makatanaw, makapamati sa mga pulong sa Ginoo. Okay, dili ta magdugay higala, ato ning sugdan pagbasa ang mga mensahe nga niya sa screen ato ning basahon. Okay, niya si Brother Rufino Moreno, nag-send siya mga heart o kamot nga nag-pray. So thank you kayo o mayong gabi Brother Rufino Moreno. Niya sad si Sister Lynn of Korea sa Kinatarkan Island. Mayong gabi mga kuya og happy Sabbath sa tanan. So happy Sabbath also Sister Lynn. Niya pod si Rosanne Ihapon Rosel. Good evening and happy Sabbath ninyo Kuya John o Kuya Lebe. So good evening Sister Rosanne. Okay, ato pag yining tanawon. Niya pod si Sister Nunahani Monterde Punay. Maayong gabi ninyo anha Kuya John o Kuya Libby o sa tanang listeners. Maayong adlaw nga pahulay sa tanan. Salamat sa pagbasa Kuya Libby and God bless. O niya nag-send siya kamot nga nag-pray.
O niya niya itaw, nga naglantaw, niya nag-send po siya heart. So thank you kaayo. O niya, ato pag tanawon. Kana hani, di na ko manluod ana nga message nimo hani ha. Thank you ana kay di na ko manluod. Hapit na ra bagidon ani, may gani imong gibakoy ani. Okay niya sad si Rolly R. Codira. Ang iyang mensahe, good evening, Brad, John, happy Sabbath everyone. Watching from Bagakay, Carles, Iloilo. Wow, maayong gabi sa tanan taga Bagakay Carles, no? Majority magudiha aning Bagakay Carles, Brother Libby ko ana Oo. de Ilonggo. Naalay atong mga kaigsuonan, mga kigalaan nga mga Cebuano nang dayo diha daghan na kay na sila dinha. Pero nagpabilin gyud ang ilang pagka-Cebuano. Pero during the time of Sabbath services sa church, Ilonggo gyud na sila. Okay, di magyud mailhan po diyan tiniksan si Buano gyud. Cebuano. Anya niya sad si Brother Ronilo Itang mayong gabi og balipayong adlawng ipagpahulay sa tanang mga kaigsuonan makanunayong naminaw og nagview karon og maingon usab kaninyo Brother John og Kuya Livy. God bless sa tanan. So God bless also Brother Ronilo og happy Sabbath po nimo diha og may isang gabi sa imong pamilya diri sa Yolanda no diri sa Bugo. Okay niya sad si Millions Silasol. Mayong gabi sa tanan, happy Sabbath. Unya nag-send pog heart og kamot nag-pray. So thank you kay Millions. Niya pod si Ross Otseya. Happy Sabbath Brother John og Brother Libby. So happy Sabbath also Sister Rose. Niya pod si Brother Rimelito Sigarino or Brother Pre, may Rime gabi Sigarino. na pre, bansa mo pamilya pre, ug tanan taga Tambungon ron nga naminaw sa programa, lalo na lang ninong Bilyo o ninang Corazon Lecciones. Ano yung mensahe? Happy Sabbath sa tanan. So happy Sabbath also Brother Rime Sigarino. Happy Sabbath pre. Niya pod si Mel Beltran Fernando. Happy Sabbath Brad John o Brad Lives. Happy Sabbath also Mel, no? Beltran Fernando. Niya pod si Erlinda Nere Istaura. Happy Sabbath to all sa tanang naminaw og bitanaw karon og sa tanan usab nga mga SDA members diha sa Matag-Ob Church. Okay, good evening sa tanang taga Matag-Ob. Anya niya pod si Ma'am Narcy P. Pelayo Edoliverio. Happy Sabbath sa tanan. Yung send siya kamot nga nagpray. Okay, happy Sabbath nimo diha ma'am og ni ni pastor og sa inyohang panimalay. Kumusta lang mong tanan diha lalo na kay Ate Femia. Okay niya sad si J. Marie Kalapuan sa Saudi Arabia. Nag-send siya og tulo ka mga kamot nga nagpray og tulo ka mga heart. Okay, may gabi ni mo daday J. Marie. Anya niya pod si Loida Agdalapis Tumakas, siguro si Brother Rowell ni. Ang account lang sa iyang misis mo iyang gigamit, no? Yun, good evening and happy Sabbath, Kuya John o Kuya Libby. Watching from Iloilo. Okay, good evening, no? Okay, mayong gabi ninyo diha Brother Rowell uman sa imong pamilya. Anya niya pod si Brother Gerardo Lubitania sa Australia. Daday, may gabi ini mo diha daday uban ni Mami Banje ug Ma'am Jane og sa usan nyo ka anak kamuntanan diha sa Australia daday. Salamat sa inyong pagsunod sa atong program. Okay, ang mensahe niya, good evening, mga igsoon. Good evening. Kanang offshoot anha managat sa aquarium. Kay kon adtos dagat dili kakuha sakto gina Brother Loloy. Nindot na nga kananaan kuan ilustrasyon niya kini ra ba si Bong Hastiba di ni kasabot og unsay ilustrasyon kaya ako ning giingnan ay lagpalabig pataas imong sinultian international worker magka bisag unsa pay imong naeskwelahan bisag kinsa pa ka bisag unsa pay imong naabot wala gid koy gamay nga kabalaka una duna koy Dios nga gisandigan ikaduha bisag kinsag unsa ka pa naara gihapon ta mag-abot sa Biblia. So inako
sa tinod anay lang bisag kinsa unsa pa ka og naisda pa ka nga gisugbawa paghapon ka maluto, nahilaw-hilaw ra gihapon ka ug nalanggam ka pa wa gid gihapon ka makumplito sa dagang nga ayaw pagpataas imong kaugalingon. Kanina ang magpataas ka. Unya sakto na nga illustration dali. Kining mga offshoot anha ra na sud sa aquarium. Ani sud sa iglesia sa Adventista ba managat. Dili man managat ngadto sa kuan, di man managat ngadto sa gawas kay unsa Di man na managat ato sa dagat. o di na managat og dagat dili pag gid na mo adto sa ubang asa man na sud og simbahan. Ato na managat sa kanang napingwit tandaan. Oo, unya ra ba pod og naa may makuha ni nila. Mura nag iring kay bandanon pa siya. Munang portig yung mga talawan na anay mataw na pa luma-luma pa uwaw-uwaw pirma-pirma. Una pag yung pirma. Unya mo pay ganini ang ning pasangil nga di lang kuno siya mudayon kay wa kuno siya tuguti sa ilahang labaw. Kinibiham taong bakakon mo gini kalipay siya wa kay mahimo man ang anak siya wa. Okay bong, basig na minaw karon diha bong. Luwasa ang imuhang luwasunon nga kalag. Nagpaabot paghapon ko nimo kay wa maridiri mairis ring imong gipirmahan ug ako sad nga gipirmahan. Ang sayop lang kay wa gyud mabutang sa atong rules or kasabutan nga ang mo-withdraw may multa. Kasagaran sa akong nagianbong 50,000, 25,000, 15,000 ang multa. Pinakagamay 5,000 nga multa kung withdraw. Pero wa lang gid ikabutang dito kay nagdali magud ko kay oras na sa akong programa sa Radyo Bong. Unya ug mahimo luwasan ang imuhang pagkatawo nga luwasonon pa kay aron nga di kakawawan kay sa istorya mga 20 maghamo ato kapin o basta mo toy akong nabati nga mga 20 kapin niya. Kaya na ang siguro yun na kay may nag-auto dunay nag-ban ang Grandia ba to o unsa to high is ba to inyong gisakyan basta nga bong naghuwat pa ko nimo bong ayaw pag tinalawan kay way talawan nga makasunod sa gingharian sa langit. Ya ato lang advicean si Bong Badjon kay gihigugman po na nato, gihigugman po na si Ginoo nga ipaubos lang ang garbo balik diha sa iglesia. Yes, mo bitan ay akong hangyo sa iyaha nga mobalik. Unya kay ang tungod iyang naman kataro gina- tanawar gyud og Tungod nalugar. na sa garbo Badjon. Yes, tanawa og nalugar pagidning klasiha sa mga tao sa ilahang espiritu. Ang Adventista kuno ning gawas. Amo na. Mo'y Adventista mo ning gawas. Giulog-ulogan ra gid taon nilang ilang mga sabot Wamo gilain Unya ra ba? pangangkon sa offshot Badjon. Wamo gilain angkon sa offshot. Mana nagikan gyud sa north nganhi sa gikan sa south, no? Nganhi sa norte. Wa gid din taon ni sila kaabot og usa ka gatos ka buok. Munang paningkamot ginalang mapuy mapunan. Munang ingon da diluloy na ara ng mga offshoot mamingwit sunod sa aquarium. Aday pamingwit ko mo diri bong bay kay ug makapingwit ba mo? Okay, brother, let me go. Okay, niapod niapay mensahe si Loida Agdala Pistomakas, si Brother Rowell. Regards, Brother Rowell, sa inyo, yan yung misis, no? Regards, Brother Rowell, sa inyo, Kuya John o Kuya Leve. Regards sa inyo nga tananda, Sister Luida, o ma'am, asa man karon ma'am nagtudlo ma'am. Kuani kanana ang Ilongga magyud ni si Brother Ruel Cebuano pero kini si Ma'am Luida kuani siya. Kanana ang Ilongga gyud ni. Teacher man siya. Oo, ang iya pong papa ako sa migo kay Liman man to. Oo, niya. Thank you sa inyo ma'am pag-view sa atong program. Ano niya po si Jenny Rama Fermin. Mayong gabi ninyo Brother John o Brother Leve. Okay, daghang salamat Sister Jenny. Kumusta naman ang inyong kinabuhi diha? Giuyog maka mo sa mga pagsulay. Hope nga nagpabilin mong bakod sa inyong pagtuo. Kumusta mong tanan diha? Kay diris ila sa Victory Calatrava Negros Brother Libby. Ubay-ubay mo sad ni sigilano nga converter sa atong programa. So sa Negros medyo tua ang na-bless kadaghanan sa atong program. Diyan dapat sa ilahan ni Sister Loida na may dagang offshot po diha. Sa ilahang kuan Sister Luda may naapod kanana ang mga bisag asa mo tunga-tunga ra man ning offshot katong mga kuan ba ng mga
local conference. Oo, may Oo. naa din na sa ila mga local conference, may ni ana diri sa kuan, may ni ana diri sa Escalante, may naana dito sa kananaang San Carlos, may naana sa Tubuso, pila lang gid pud ka buok unya. May ni ana diri sa Bisinsina gid Tubuso. Oo, nakapabarog gid silang simbahan gid diha. Murag ilang kompetensyaan ang atong simbahan. Unya sa kasawiang palad kung sa Tagalog pa ang simbahan na lay ni Barog wa nagi nanimbang aning Barog da Wa malambo nagkaugoy. ay bisag kinsa nga mga option brother Libby gikas Adventist dili og dili gina mo lambo obi attention mo dihang mga option sa akong gisulti kina ana gisulat na sa SOP bisag kinsa Malinas pagsugod. Bisag kinsa sa inyo diha nga mga option dili gid mahitabo nga mulambo mo mulambo mo nga naman nasulat na ginandaan nga dili gid mo muuswag. Unya wa mo'y doktrina nga inyo, ang inyo na gossip dili gospel. Mo na magsigi mo pamahit sa mga SDA, murag magpatuo mo kamo insakto mas nabalaan ang inyong kinabuhi kaysa mga Adventist kung sa Tagalog pa nakadidiri naman kayo. Okay, di pag-iminsa Esther Loida Tumakas, may program man siya subong sa radio sa 6:30 to 7:30 p.m. Amo gali nga ikaw lang pirmi ang mag-chat di sa aton nga programa sis Lloyds kay may ara gali siya programa 6:30 to 7:30 buot silingon nga si Brother Roel indi gid iya makapamati sa aton nga programa. Kay 6:32 naman. Yes, okay. Sis Lloyd, thank you so much. Okay na po Ginny Rama Permin, maayong gabi ninyo Brad John og Badlib. Maulanon nga adlaw nga pahulay. Regards ko nila ni Nunoy og ni Tita Nini Solibio, nila ni Tito Ricardo Incabo, ang Tita Bibing Incabo og sa tanan nga naminaw mayong gabi ninyo. Okay niya po si Juderet sa Mulihon dito, si pare dito ni. Happy Sabbath. Happy Sabbath mga pare ko. I'm watching, so thank you kaayo pare. O niya po si Roland Neri Ginon, Badlib o Badjon, maayong gabi kaninyog Happy Sabbath sa akong igagaw diha sa Leyte. Kanya po si Arman Estrella Duniega, good evening and Happy Sabbath Brother John o Brother Libby, more power and God bless, watching from Lapu-Lapu City, Cebu. Okay, daghang salamat Brother Arman sa imong pagsunod sa ato nga programa. Ato ning amigo Brother Libby naam sa ni siya kuan pod kana naan programa sa Lapu-Lapu pero naan ni programa pod siya sa DY Kise sa Bagikay, Mandawi City. So Brother Arman, salamat sa imong pagpanood sa ato nga program. Niya sad si Elpidia Curo, maayong gabi ninyong duha Brad og malipayon og malipayong adlaw ikapahulay og sa tanang mga anak sa Dios from Matag-Ob, Leyte. Niya po si Chel Notario Aragon, maayong gabi kaninyo Kuya Libby o Kuya John, Happy Sabbath sa inyo diha. O niya po si Gisen nga kamot nga nagpray og heart. Okay, ato ning tagdon ang pikas nga screen, ato ning basahon ang mga kay suunad. Okay, aritas mga nag-like niya si Brother Ronilo Itang, Juderets Malihon Ditoy, LC Pitugo, Rufino Moreno, Mary Grace Mongkada Mainit, Arman Estrella Diniega, Elizabeth Mejia, Tristiamin Jaime, Aniceto Presilias, Jibne Jeris Malati og Meliod Silasol. O niya aritas mga nag-heart, dagandagan is nag-heart. Niya si Roland Neri Ginon, Elpidia Curo, Chel Notario Aragon, Edwin Notarte, Rosan Ihapon Rosel, Jaja Alegado Nulia, Joelden Oslington, Basilio Tiro Notarion Jr., Chini Doktora Langido Zinco, Ronaldo Bragat, Roger De Los Santos, Ivan Reiko, Sinio Muñez Tequelio, Ginalyn Lumuntad, Imelda Osabel Boratso, Nurlan Pagal, Nuna Punay,
og Ronilo Itang, Jenny Rama Famin. So mo ni atong mga nakita sa screen. So akong adi pa di message ni pare ditoy Paul Slave og pare Dong John, nakadala baya ang mga offshot diri sa Nailon, pero pilara kabulan nangawala na, tinuod na tundiya sa upper Nailon, nakatigom-tigom siya na wag tang to. Kuanto kanini ang mura ba og nadali-dali lang ilang hunahuna, pero salamat sa Ginoo nga kusang loob sa gyud pod sila, kay mga kailat naman to, kusang loob sila, nagbalik loob sa iglesia nga matuod. Tinuod na. Okay, akong ibalik ang panahon ni Brother John alang sa pangutana. Okay, daghang kayong salamat, no? Daghang kayong salamat. Adto ta ni ining pangutana. Yes, brother, sa imong gitext nga og pwede lang sir, ayaw lag hisguti ng ako nga dinha sa kahanginan. Ang kana rang akong kuan, matungin ko nga sorry kay wa man ka magpasidaan godaan. So okay lang, dili nako kuanan imuhang ngalan brother. Ha? Unya kuan ha, kana na ang tiksi dayon ko kung okay na ka sa Bible study aron makapanawag ko sa kahanginan, kay dili man kanamo pwede nga maduol diha kay tabukon man ka og dagat. Laod usakay pamantag barko. Niya hinoon dili kaayo gyud kuan, dili kaayo dugay kay mga almost 3 hours maabot man ta des inyo ha. Pero importante nga makadesisyon ka na sa Bible study. Well, ato ning basahon kanang purgatorio sir, dili mo makapasabot ni ana kay dili man na inyo nga doktrina, kay lain mamog tinuhuan. Kaya kung balikon ba dira, kanang purgatorio sir, dili mo makapasabot ni ana kay dili man na moy inyong baruganan, kay lain mamo og tinuhuan. Okay, salamat kayo brother, no? Salamat kayo. Among ibalik, kini nga programa based on the Bible ni siya. Wala gyud mi maghimo o magsalig sa mga ingon topics nga among i-discuss diri gikan namo kundi gikan ninyo. Mobitaw nga naghangyo mi kanunay nga ug mahimo pangutana mo kay kanang inyong pangutana maunay naghatag og kolor dinhi sa atong programa. Gawas nga makapangutana mo, naamoy gitaga mo higayon sa question, naapaw mo higayon nga sa contribution sa mga pangutana nga atong gitubag, makakontribute mo og unsay mga maayong huna-huna o tubag ninyo diha. Contribution. Kanang reaction pwede sad mo makareact kung para sa inyo sayop ang amo nga gisulti dire. Og unya contribution, question, and reaction. Well, kining mga bahina, brother, no? Kining mga bahina, kanang imong giingon nga dili mi makapasabot ana kay dili man na namo doktrina, dili man na ninyo baruganan og lain mamo og tinuhuan. Dili na tinuod ga dili mi makapasabot. Makapasabot gad mi nganong dili. Akong balikon na brother kanana ang kajutay bin ako muligas. Akong balikon brother. Kini nga programa based on the Bible ni siya. Sa ikaduhang Timoteo 3:16, tandaan nimo ha, ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios. Naabay ay mga pagpangangkon ninyo nga kamoy nag-compile, kamoy naghimos Biblia. Perti man nga ang nagmungda dili ang inyong simbahan, kundi ang Dios. Ang tibuok kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Unsay tumo o katuyuan ngano nga gituga sa Dios ang kasulatan alang sa pagpanudlo. Sa gusto sa Dios nga ang tao matudluan. Pero unsaon man
nga matudloan ang tao kung siya dili magsusi sa kasulatan, unsaon man ang tao matudloan kung siya dili musunod sa balaang kasulatan. Ang kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong. Gusto sa Ginoo nga ang tao tudluan, gusto sa Ginoo nga ang tao badlungon, busa kinahanglan ang tao mususi sa balaang kasulatan. Karon, may tungod-an ang imong gisulti, brother, ha? Nga dili mi makapasabot, ana, makapasabot gad mi nganong dili. Pero ang tinuod pagkasulti, bisag unsaon nato pagbalibali diha sa Biblia o kinsay mga maing laki ninyo dinha, ha? Sa inyohang mga defender. Pagpadala mo diri og teksto kun asa og diing dapita sa Biblia gitudlo sa Dios kay ang kasulatan gituga man ni sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Bikuno padad-i mi direk bersikulo asang dapita sa Biblia makita nimo nga gitudlo sa Dios kanang purgatorio. Wala gid eh. Kung imong tan-awon gikan sa kang Kristo, si Kristo wa gyud na magtudlo og purgatorio. Ang mga apostoles, ang 12 ka mga apostoles, ha, wa gyud sad na magtudlo og purgatorio. Ang mga propeta wa sad na magtudlo og purgatorio. Kinsa may nagtudlo ni ining purgatorio? Ang simbahang Katoliko. Pero that is unbiblical. Unsa maning unbiblical? Dili nimo makita, dili nimo mabasa diha sa Biblia. Nganuman, kay this is a human tradition. Ha? Mga tradisyon man lang ni. Unya niya, ang gisgutan sa Pinadayag, Kapitulo 22, versikulo 18, ang gisulti di akong pasidanan. Tanawa, akong pasidanan. Naay pasidaan, brother. Basta nang naminaron. Akong pasidanan ang tanang nagpatalinghog sa mga pulong sa propesya ning basahuna. Kung adunay magadugang ni ining bisan unsa, kaniya nga igadugang sa Dios ang mga hampak nga gisgutan ni ining basahuna. Unya, usam na kapag dugang, kay wa man na itudlo dinis Biblia na ang purgatorio. Oh, pagdugang na kung duna unyay magdugang, kay dugangan man po dinuon ang hampak. Unya, ang pangutan na, okay ra mo ana. Unya, niya kung ato gid nga tun-an gid pag-ayo, susiho na to ang kasaysayan, ha? Kung nakabasa ka, brother, sa List of Heresies by Stephen L. Tista, ha? Kung imong basahon na, nga purgatory was introduced by Gregory the Great ni adtong 593. 593 AD mo'y pagtunga ni anang pagtulunan doktrina nga purgatorio nga ang nag-introduce ni ana mao si Gregory the Great. Nganong giimbento na kay nakita ni Gregory the Great nga ang tao malingla, mauto-uto, mapatuo og pinaagin ini hilabihang dakua og masapi, makwarta, ma-income ang inyong simbahan. Nga naman, kay magsige na mo magpamisa, kay inyong gihunahuna nga ang inyong kadugo nga tuas purgatorio pamisahan. Unya wa may misa nga libre. Awag na am gani panagsara kasagaran may bayad aron maluwas tos purgatorio. Kung inyong basahon dinhi nga sa kung imong tan-aw dinhi kanana ang kung aton tan-awon sa page 33 sa Doktrina Kristiyana para Instruction de los Niños en Lingua Bisaya, sa page 332 and 33 ni ay gisulti dinyo unsay purgatorio. Ang purgatorio may usa ka dapit nga halapitan, halapitan muapit mura ba og bus nga kanang gikan din his norte, daghanag mga ti sa una ang kuan gyud hapitan diha kuan man ang titays des liluan si Daddy Loloy lubitan niya driver man ni adtong bibiba sa unang arlo ambot og anha ba ni sila muhapit des titays hapitanan gina diha hanto dunay mga tindahan
nga mga nanglutaw na, daghan naman pong mga bus karon kumparar sa una, ay naglain-lain na pong tindahan lang hapitan. Muna, halapitanan. Naginiunsay purgatorio. Ay ilang gipasabot ang purgatorio, may usa ka dapit nga halapitan sa mga kalag nga namatay. Sa mga kalag nga namatay. Sa grasya sa Dios apan wala pa sila makabayad sa tuman sa ilang kaugalingon nga utang sa Dios nung katarungan. Kita nyo na utangan na po hinuon tong mga nangamatay na lugar muhapit ni sila dito. Ani-aning gitawag purgatorio. Kana ha, wala na sa Biblia. Ako lang ni gibasa aron kay bawo mo. Unya, dapit ko na ulugar ng hapitanan sa mga taong nangamatay na kadtubang nangamatay sa grasya sa Dios pero wa pa sila kabayad sa ilang mga sa ilang kaugalingon nga utang sa Dios nung katarungan. Astila ning pag doktrinaha no unya sa tao pung wa kay baw tuo po dayon unya mugunit dayon ang among namatag mahayag mo nala ni among pakamatian. Unya ko natong basahon no. Unsa unta pagtabang sa mga kalag sa purgatorio. Tanawa ha? Unsay gisulti? Unsa unta pagtabang ang mga kalag sa purgatorio. Mutabang po di ay mo brother. Niadtong mga kalag nga naas purgatorio nya asa man na ron. Karon matabangan ninyo na. Makatabang kita sa mga kalag sa purgatorio tungod sa pag-ampo sa mga maayong buhat, sa mga indulhensya ug labi na gayud tungod sa mga santa misa. Sa unsa matabangan tong mga kalagan tuas purgatorio? Pinaagi sa mga pag-ampo ug mga indulhensya. Unsa man ning indulhensya? Pagpangayog kwarta ba bilang bayad sa imong pagpamisa. Mao na nga bisan kaniadto hangtod ron wa kagyud kapahulay sa pagsigig pamisa-pamisa nianang imong igsuon o parinting namatay nga hangtod karon wa gi notisya na og kanusa sila mahawa diha sa purgatorio. Niya kapila naman na maindulhensyahi, kapila naman na mabayari. So brother, klaro na og tin-aw na. Karon ang gisultis Biblia nga kung dunay magadugang sa mga pulong ni ining basahon abot pasabot dinis Biblia, pagadugangan ang iyang hampak. So brother, ug di ka mo buwag diha, paabutan lang unya ang dugang nga hampak naa na kay hampak unya gipun-an pa niyo ang pulong sa Dios, dugangan pa na nga hampak unya. Ayaw himoa nga ibutang nimo sa alanganin ang imong kalag. Imo namang nadunggan ug nabatian ang pulong sa Dios, subaya ang insakto nga dalan sa pagpangalagad sa Ginoo aron ka maluwas uban sa imong panimalay. Kung imong basahon ang Buhat kapitulo 17 bersikulo 11, og kining mga Hudiyo mas mabuot pa sa mga Hudiyo dito sa Tesalonika kay ilang gisusi ang kasulatan adlaw-adlaw aron sa pagsuta og tinuod ba ang mga butang nga gikasugilon kanila. Ang tanan nimo nga bagibarugan o gituan brother, masuta nimo tinuod ba na o dili kung imong gisusi ang balaan nga kasulatan. Dalaygon ka nga imong napatalingguan ang pulong sa Dios uban sa nang manaminaw karon. Okay, brother Libby? Okay, daghang salamat Brother John. So adto ta mahigalas pagtan-aw sa unahan. Okay, walay bag-ong mensahe nga ato nakita dinhi. Nya ato ning tagdon ang mga kahigalaan nato nga nag-like ug nag-heart diri sa ato nga cellphone no, nga naglantaw nakig-uban nato karon. Niya sila si Sonex Otsia, nag-send po siya heart. Brother Nilo Itang nag-like siya. Niya po si LC Lim, nag-iuban sa nato si Chari de la Cruz Nugas uban ni Dungdodo dia og iyang mga anak. Niya po Jenny Rama Fermin, niya Emeline Sigarino, Mercedita Somalinog, El Peja Coro Guban pa no. Okay, mo adto ta mahigalas paghatag og dugang tubag sa pangutana nga gipadangat dinhi sa atong programa
Giyon sa to niya paghanay ba dyan, balik ka kunog basa ang iyang pangutana. Dili ta ka explain sa Okay, kanang purgatorio sir, dili mo maka pasabot ni ana kay dili man na inyong baruganan, lain mamo og tinuhuan. Okay, tinuod na no dili mi Roman Catholic Church no. Pero usara ang Biblia higala. Ang Biblia mao na siya ang giingon sa ikaduhang Timoteo 3:16 nga ang tibuok nga kasulatan tibuok Biblia gitugas sa Dios. Ingon niya kung ari ka magbasa sa maayong balita, ang tibuok kasulatan gisulat uban sa lamda gikan sa Dios ug mapuslanon kini sa pagtudlo sa kamatuoran, sa pagbadlong, sa pagsaway ug sa pagtudlo kun unsaon pagkinabuhing matarong. Sa ato pa ang purpose nganong naay Bible higala aron matudlo antas kamatuoran pangutana. Naabay word for word purgatorio diha sa Biblia nga nagtudlo ang Ginoo nga kining pagtulon-ana angay sundon wa tay mabasa anang pulong purgatorio. Ang mabasa nos kasaysayan nga ning tungha ng purgatorio mahigala niadtong tuig 593 AD. Gimbento na ang okay niya itong basahon sa list of heresies. Gayon din nga ang doctrine of purgatory was first established, unang gitukod, kisa nitukod Gregory the Great about the year 593. Gihimo niyang doktrina, siya nagtukod ang doktrina ha, si Pope Gregory the Great niya itong tuig 593. O niya pagka okay atong tanawon sa naon pagyod kanus ana hitabo nga kini gihimo na gyud nilang official doctrine. Okay niya atong tanawon, the doctrine of purgatory was proclaimed, giproklamar na as a dogma of faith. Dogma of faith na didto sa Council of Florence niadtong 1439. Gihimo na gyud nga doktrina, dogma na gyud silang pagtuo, ilan na gyud gituhuan, aprobahan dito sa Concilius Florence niadtong 1439. Pero naabas Biblia, imong ibasa sa Biblia, naaba, kaya ang Biblia may sukdanan. Sukdon ang atong pagtulunan kung niaba dinhi. Kag niaga ni sa Biblia, nagpasabot nga pagtulon ana sa Dios. Pero wa man tayo mabasa sa Biblia. Wa tayo mabasa sa Biblia. Karon, giimbento niya may atong nakitag nabasa sa history nga gitukod ni Gregory the Great nga atong 593 o niya giproklamar nga dugma sa ilang pagtuo ni atong tuig 1400 mga higala. So, nagpasabot kay si Kristo wa naman dinhi ning kayab naman sa langit o niya mga apostol kay ang last nga apostol nga nag-exist mao man si Apostol Juan, Apostol John nga didto siya sa gipriso sa Islas Patmos nga gilunod Palimeros kawa nga nagbukal ang lana niya at last gipriso sa Islas Patmos mga higala o niya siya last nagsuwat sa Biblia nga last libro sa Biblia nga the Book of Revelation. Natapos ang pagsulat sa Biblia. Niadtong mga gibana-bana, mga 97 AD kapin kon kulang. Pagkatuig 573, nangamatay ng mga apostol. Wa na dinis Ginisos. 573, gimugna ni Pope Gregory the Great ang pagtulunan nga purgatory. Nga naay tunga-tunga gitawag purgatorio, impierno, langit ang tunga-tunga purgatorio. Gimbento sa ato pa ang purgatorio higala kay wa man as Biblia mabasa, wa man tay mabasa ang sugos Ginoo. Gitawag na siya tradisyon, unsa man tradisyon, balaod nga hinimo lamang sa tao, doktrina
nga hinimog tao dili iyas Ginoo. Pangutana, kung ang doktrina hinimos tao, pagtulunan sa tao nga gitudlo o niya ato pong sagupon, pangutana, dili ba kaha sayang ang atong pag-alagad o pagsimbas Ginoo? Ang Biblia atong pasabton, unsay gisulti ni Ginisos alang ni adtong mga tao nga ang pagtulunan sa tao gihimong samas pagtulunan sa Ginoo, sama ng purgatorio. Sa atong mabasa sa Marcos 7 ngadto 9, sa maayong balita ang Biblia mo ni atong mabasa. Si Ginisos namulong ani, kawang lamang ang ilang pagsimba kanako, kay ang mga sugo nga hinimo lamang sa tao, ilang gitudlo nga balaod kuno sa Dios. Uy, kawang lang di ay. Kawang lang. Ang atong pagsimbas Dios, kung ang atong gitudlo, atong gipangtuman, mga pagtulunan nga hinimo lamang sa tao. Gaingon ang bersikulo 8. Og midugang si Jesus sa pag-ingon, gisalikway ninyo ang mga sugo sa Dios, og mao hinuoy inyong gituman ang mga pagtulunan nga iyas tao. O kayong Ginoo na inyong gisalikway ang balaod sa Dios. Ang mga pagtulunan sa tao nga hinimo mao inyong gituman. Tinuod ba na higala? Tinuod. Na 10 commandments gisalikway ang uban diha. Na igpapahulay nga Sabado klaro mabasa sa Biblia, giilisdan og laing adlaw. Nagsugo ang Ginoo nga naay mga dili ipakaon kay hugaw, ginakaon, gisalikway ang balaod sa Dios, og ang mga sugo nos tao may gituman, ang purgatorio ni gituman, nga wa itudlos Ginoo, sugos tao. Ingon si Ginosos, kawang lang ang inyong pagsimba namo. Pagsimba kanako. So kaning amo higala, tubag lang sa pangutana, gatong gibase sa Bible, kay nagtuo man ta ang Bible pulong sa Ginoo. Si Ginosos may namong ani, dili man kami. Igo lang mi nagbasa. So alam po, lainan yung sabot nga kami ang nanghigo anak dili. Si Ginosos mahigala. Nga gisulti ni Ginosos, dili kay gikasab-an ta, kung dili gipahinumduman lang ta. Aron ta mahimong tarong kay Biblia, mutudlo man, mubadlong, musaway. Gibadlong ta, gisaway, kay gustong Ginoo nga matarong ta. Kay sa English pa, it is profitable for doctrine, for reproof, and for correction. Mukurik ni Biblia na to. Gustong Ginoo nga matulid ta ba, matarong ang atong pag-alagad ngadtos Ginoo. Anya, gayon ang bersikulo 9. Og miingon pa gayud si Jesus, maantigo gayud kamo nga masalikway sa balaod sa Dios aron lamang matuman ang inyong kaugalingong pagtulunan. Muni gisulti ni Jesus, kita kunong tao maantigo nga mosalikway sa balaod sa Dios aron lang matuman ang mga pagtulon sa tao. Imo makita, maka-observe karon kanang ipangpo sa Facebook uban. Kusog kay mo dipinsa nga wa nang sugo, wa nang balaod. Unya ipamatuod nga ang balaod sa tao hinimo o di gipasangil sa Ginoo, ila ipamatuod ra sa Ginoo. Amo na iyo makita karon. Manang amo ikatambag sa ato mga pinalanggad tigpaminaw, nagtuo man ta ang Bible pulong sa Ginoo, to na nato ligayo. Unya atong buhaton dili lang kay kutob tas pagtuon kundi ato sang tumanon, iaplikar nato kay ang pulong sa Dios mao ni mutudlo mogiya kanato higala paingon dito sa langit. So wa naman tay time sa dili pahingpit ta puso ng aton tulumanon, ani ang atong theme song. Okay, mga higala, mag-ampo kita. Among dalagpanan ug makagagahom nga Dios naa ka sa tronos kita sa langit, daghang salamat sa